Mga igsoon niyata sa atong tulumanon nga atong katinawan sa pagtuong Katoliko. Gisaog kita sa kasamok karon sa hulga sa gubat sa kalibutan. Pero daghan pa mga kasamok nga naghatag og mga pasaalagon nga mga dalan. Labi na sa atong tinuhuan. Pero kita dili angay masuko og maglagot sa bisan unsa nga tinuhuan, kundili usa ka nakaagda nato sa pagtuon sa atong pagtulunan o pagpuyo sa atong tinuhuan o kini makahatag nato kasiguruhan. Maigsoon ato ning ablihan sa pagampo. Sa samahan sa Anak og sa Espiritu Santo. Amen. Ginoong Diyos lang itong amahan, pinagi sa nga ni Jesus among gipangayo ang imong kahayag, imong paggiya kanamo sa mga pulong nga among malitok gikan sa among kalag gikan kanimo o kami makapaambit suban nga nagkinanglan. Losa kami Ginoo sa makatalagman sa kalibutan. Ihatag ng kalinaw uban sa mga nasod nga nagkasamok nagkagira karon. Ug amo sang gipangayo ang panabang sa mahal nga Inahan Santa Maria Birhen nga iya kitang iyampo nga itong mga pangayo nga madungog o matubag sa langit ng Amahan, Diyos Amahan, Anak ug Espiritu Santo sa pangiliupo ni Santa Maria Birhen atong Inahan. Amen. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Maigsoon nagadapit kami kaninyo ning atong tulumanon, ng atong katinawan sa pagtuong Katoliko o welcome ta sa mga pangutana sa atong kaigsunan nga nagkinahanglan o tubag sa kalibog nga ilang hitagbuan. Lagmit diyas balang kasulatan o kaha sa mga madungog nato ang mga pamahayag, pagbatbat sa atong mga igsuon nga dili Katoliko. With due respect to them. Unya, atong pasihuna nga atong pasalamat sa atong engineer Julius Pulutan nga batid kayo nga makapaygayon sa atong pagtulunan si Dudong Lapi. Ato sang pasalamat kauban ni Julius o labi na sa atong manager si Father Philmar Phil sa kaligdong batanon nga manager sa DYRF Radio Fuerza. O kita nibaw nga ang iyang mga pagtulunan ngipalanog sa iyang programa ni Father Philmar dili sa DYRF angay og manindot mahawt nga mensahe alang sa kayuhan sa atong kalag. So salamat ta sa atong manager Father Philmar Phil o sa mga staffer sa DYRF. Yan ito maglangan at ito rin sundan ang pagpaminaw sa mga pangutana sa itong mga kauban niya maroon si Dennis Abarquez, si Dongaling Bacalso, si Mado Aquino, si Rodi Racasa, ang Master of Bible Contradiction, ug si John Purka. Una-una na to si Brad Rodi Racasa. Daghang salamat Brad Sok o mayong gabi sa tanan gyud natong listeners dinhi sa DYRF sa atong programa Katinawan sa Pagtuong Katoliko. Labi na gyud diha sa Barangay Ermita, Carbon Market, Cebu City. Nila ni Flore Abanto, Winnie Miro og ni Genesis Veronica Anmire Racasa. Maayong pagpaminaw ka natong tanan. Aritas kasulatan ba sa 2 Timoteo 1:9? God saved us and called us to be His own people, not because of what we have done, but because of His own purpose and grace. Giluwas kita sa Dios o gipili aron mahimong katawhan niya, dili tungod sa atong nabuhat, kundili tungod sa ang kaugalingong tuyo o grasya. 2 Timoteo 1:9. Sa 1 Pedro 5:8, be alert. Your enemy, the devil, roams around like a roaring lion, looking for someone to devour. Pag maigmat ka mo, kaya inyong kaaway mo ang yawa, naglibot-libot ka ninyo, sama sa leon nga nagmulob, nangitag tukbunon. Sa Lucas 4:9,
Then the devil take Jesus to Jerusalem and set him on the highest point of the temple. Sa binisaya pa, unya gidala si Jesus sa yawa ngadto sa Jerusalem o gipahilo na si Jesus sa yawa dito sa kinatasan nga bahin sa templo. Klaro kay Lucas 4:9, si Jesus gidala sa yawa. Akong pangutana ni Bradsog, kung klama ka ni si Jesus o ang yawa, Bradsog, nganong nikuyog mo ni si Jesus, Bradsog? Paliw ko no kupatinaw ni Bradsog. Salamat kay Brad Rudy. Mahanungdanon kayo ang imong pangutana o angay gyud sa atong pagtuon o reflection. Kay sa 2 Corinto 6, 4 nga to sa 6, dili magkaipon si Satanas o si Jesus. Sama nga dili magkaipon ang kahayag o kangitngit. Dili magkaipon ang kamatuoran o kasaypanan. So, mga tao sa atong alimpatakan ngano nga ang atong Ginoo ni uyon nga daduon siya ni Satanas ngadto sa kamingawan. Kung atong basahon ang Isaiah 55:8, nangingon ang Dios ang inyong hunahuna, kamo nga mga tao ang inyong mga hunahuna dili sama sa kong hunahuna. Ang akong paagi dili sama sa inyong paagi. Muna makaingon ta nga paagi sa Dios nga ang bisan ang kahiwian o kabakakan maggamit sa Ginoo sa pagtulid alang sa may nga dalan. Samas na itabo karon sa pangutana ni Brad Rudy Rakasa. Ngano nga si Jesus may uyon nga dadoon nga tos kamingawan aron tintalo ni Satanas. Ang atong tubag na lantaw sa Ginoo, unsay tuyo ni Satanas. Og nalantaw sa Ginoo, unsa ang kapuslanan nga maggamit niya ang igtubag aron pagtultol ka na to, pagiya ka na to. So ang tuyo de Ginoo mao nga matanaw na to ang ginganlan o pag binayluay ni Satanas og ni Jesus og labi na sa paagi ni Jesus. Kay diyan sa pag-abot niya sa kamingawan ang gihimo sa atong Ginoo mao ang pagpuasa. 40 ka adlaw inubanan sa hugot nga pag-ampo. Unya niya na sangkap sa Jesus sa hinagiban sa Espiritu nga maumpong sa Dios. Mao na nga ningon ni Satanas, kung gigutom ka, kinimbato ka na. Buhata nga pan, kay kanang bato di mo na makaon, pero buhato na sa nga pan, ang mahimong kalanon. Og si Jesus mitubag dayon, pahawa Satanas, dili mabuhi ang tao sa tinapay lamang, kundili sa pulong sa Dios. Nya samtang gidaas siya nga to sa taas nga bukid o gipakita ang tanang mga gingharian o mga syudad. Ihatag ko kanimo kung mosimba ka kanako. Satanas, ningon si Jesus, mo'y simbaha ang Diyos. Unya gidaas siya nga to sa kinatas ang tumoy sa templo, ang yawa mingon, ambak! Kaya mga anghel magasapnay kanimo aron nga dili ka maunsang magaras o na mapiang kay gisapnay ka sa mga anghel o gibugtaw ni Jesus ang yawa. Ngano? Kanibaw siya sa tuyo. Nga kung siya mo ambak ug di siya maunsa ang katawhan sa kalibutan mo sudong ngawa siya maunsa ug kadtong mga kaaway ni Jesus mahadlok na mutaral niya sa kamatayon. Dili na matubos sa mga tao. Musa, mao na nga Ginoo, nagtudlo ka na to, unsaon pag-away ang yawa. Una, nga magampo ta pag-ayo. Kadahong magpuasa sa ta, maglikay ta sa mga okasyon sa sala, o sa pagkaon, lami ang pagkaon nga usahay, makadali na to sa pagpangapkap sa dog, ilimnon nga makahubog, likaya na to. Unya, ang pag-ampo, gamhanan kayo. Mapildi ka nun ay Satanas. Niya, gihaylo siya sa kalibutan, mga bahandi o mga kalingawan sa kalibutan, na ibaw si Jesus, gawa na makalabaw. Sa gingo niya sa Isaiah 43:7. Gihimo ko ang tao, dili alang sa kalibutan, kundi gihimo ko siya sa akong himaya, nga mao ang gingharian o kalipay nga way sama ang langit.
Unya, gihimo ni Jesus ang kamatuuran nga pagpakita siyang gahom aron lang pagadaygon usa ka garbo usa wa siya patuo og ang iyang pagpaubos midaog ang iyang paggamit sa pulong sa Dios pawa sa tanas simbaha ang Dios dili ka ng imong mga tinguha sa pagpukan sa katawhan nga mahuyang. So, klaro na ang atong maaninaw sa hinabo. Gitudluan ta ni Jesus unsaon pagpukan ug kun pagpildi ang yawa. Mao nang pangutana ni Brad Rudy atong natubag og daklet ta dayon ni Brad June Purka. Dahil salamat Batsok, mayong gabi sa tanan nga nagpaminaw, labi na sa matalong liti ni Judge Julius Ubos ug ni Brad Dudoy Gato ug labi na diya sa kagnaan ni Father Alin ug ni Brad Ernesto Roses nga di ko si manihapon kay mag-atang diyan nga programa ha. Mayong gabi diha Brad. So akong pangutana Brad Sok, dinis duha ka libro. Kining Catechism o kining Manual Catechism. Sa Manual Catechism, page 32, niya, pahina 32, niya, volume 10. O kining Catechism, CCC 120. Na nagsumpaki man kay dito sa manual, nagingon man dito, nga ang libros katoliko, 72 sa kalibro. Apan rin sa katoliko nga Catechism, lain pong katoliko, 73 man. Asa may sakto kung ano ni Bradsok? Ang tinulay, pulo sige sakto kay kana mangong Lamentaciones og ang Jeremias. Usa na may nagsulat ana nga mao si Jeremias. Mao na nga kung usahon na siya, mao na nga ang ihap sa libro 45 ka libros daan 20 city sa bagong tugon 72. Pero ipo na og tagsa-tagsa ang Lamentaciones o kanang Jeremias, duha ka libro mao nang mumarka sa 73. Pero wa gina mausab ang lintunganay kahulugan kay wa man mawa. Ang usa lang kay usa ka libro nga ang duha ka libro giusa paghihap ya ang usa ka libro matag usa gihap og duha tungod kay duha man ka libro, Book of Jeremiah and the Book of Lamentations. So duha gyud. Pero sa uban nga libro giusara na mao na parehara na og anay kalainan sa pagpahigayon lang sa katuyuan sa ingno nato sa ginganlan natong producer of the copies of the Bible done by 1415 ni bantugan nga scientifico kika sa Germany si ang inventor sa ngalan natong kining kanang pagtuyok sa makina kadaghan kayong mahuman pero mo na nga baliko nato kawa na ay kalainan. Kunya, arita ni Brad Aling Bacalso, Catholic Faith Minister, Catholic Faith Defender, kugihan kay pagtunga sa bukid sa 22 ka barangay sa Ciudad Talisay, dunay mga barangay ito sa bukid nga tungason yun sa mga Catholic Lay Minister. Kugi kayo si Brad Aling Bacalso. Atong paminaw. Daghang salamat Brother Sok, maayong gabi kanimo ug maayong gabi usab sa tanan nga naminaw karon sa Kabisayan ug Mindanao. Kutob sa buton sa atong Sibya ni atong estasyon DYRF Radio Versa ni atamanukad sa studio sa DYRF. Brother Sok, dunay gipadala nga pangutana. Unsa man kuno ang elemento nganong di gyud ta ngayan nga mobiya sa tinuang Katoliko? Palihog kuno Brother Sok. Mayo kay nagpautana ha, Brother Lin, kay ang ihap ron sa mga pundok-pundok sa mga tinuan, denominations, religious denominations, 25,000. Pitakan na kayo. Ya usara magyud ang gitukod sa atong Ginoo. O kay usara,
May namduman na itong Episo 4, versikulo 4, usara ka lawas kuno usara ka iglesia. Og usara ka Espiritu Santo. San Juan 14:16. Mingon si Jesus, magaampo ako sa akong amahan nga magpada ka ninyo maglalaban. Ang maglilipay nga mong Espiritu Santo mupuyo ka ninyo sa walay katapusan. So mo na nga ang Espiritu Santo mo giginahanglan nato. Ya usara man ka iglesia. Usara sad ka Espiritu Santo ang nagpuyo. Di modo adto kita sa iglesia nga gitukod ni Kristo. Nasa Biblia na. Nasa Salmos 127 versikulo 1. Kawang ang kahago o kabudlay sa tao. Gawas ko ng Diyos, mo'y nagtukod sa iglesia. Sa to pa, kung mubuyon kita sa pundok nga tinukod og tao, kawang atong kabudlay. Samtang ang gitukod sa Ginoo mao ang siguro nga dalan. Niya man sa Jeremiah 6:16, niyo na Ginoo dinhi, mao kini ang giingon ni Yahweh, tumindog kamo sa mga dalan ug tan-awa ug pangutana sad may tungod sa karaan nga dalan. Kung hain ang mayong dalan. Ug niyana hikaplagan nimo ang karaan nga dalan. Unya mao kini ang dalan nga labing maayo nga agian. So kanang dalan sa may sabot ang iglesia nasa Buhat 24:14. Ang dalan nagkahulugan og pundok kon iglesia sa Buhat 22:4 ug mao ni nga akong gilutos matud pa ni Apostol Pablo nga Saulo kaniadto na imong San Pablo gilutos niya ang dalan mao nang gitukod ni Kristo mao nang karaan nga dalan. Kung imong basahon ang mga lista sa mga tinukod mga pundok ng tinukod, naguna Iglesia Katolika natukod sa anyo 33. Ang misunod niya na mga 1541 ang Reformation Church ni Martin Luther. So ug uban pa. So nag-una gyud labing karaan ang Iglesia Katolika kay diha naman panahon ni Kristo, diha na panahon sa apostoles. Maong labing daan ug mao ni ang labing mayong alagianan. Asa mabasa naa sa Jeremiah 6:16. Og dunay usa ka sakramento nga mo'y pagpaniguro sa atong kaluwasan. Og kini gitudlo og gihimo dili sa tao lamang kundi Dios ug taong matuod nga sa katapusang panihapon. Giagda niya pagtigom ang mga apostoles. Nga sa 1 Pedro 2:9 ang mga apostoles mga parisan o gihatagan niya gahom. Gahom sa pagkonsagrar sa paan og bino nga himong lawas og dugo ni Kristo. Og matud pa ni Kristo ang mukalawat sa human makonsagrahi nga mao nang lawas ni Kristo ang tinapay ug ang bino ni mong dugo nga atong kalawaton. Ang tinapay nga buhi nga unod ni Kristo na diyan dugo. Makaangkon ta sa kinabuhing walay katapusan. Nga daw kay mingon si Jesus, ako mo puyo kaninyo. O kamo nagapuyo kanako kung mukalawat mo sa kong lawas. O kining paniguro sa kalawasan nga gitukod ni Kristo, gikasubo nato nga dili nato makita sa tanang mga pundok sa tinuhuan nga dili Katoliko. Kay bisan pagani ang inganlan natong Orthodox, gikan man na sa Iglesia Katolika. Natukod man na sa tuig 800 ni Obispo Posios, Katolikong obispo, nga nagtukod sa iya, pero ang origin, maugyod ang Santa Iglesia Katolika. So di modo,
usara ka iglesia ang naghupot niya ng otoridad gahom gikan ni Kristo nga ang tinapay human kun sa grahe kalawato nato humanta manglimpyo sa tong kalag siguro ang kaluwasan. Mao na tungod ni ana ug alang ni ana dili ta ngay maibog pa ug moagda sa tong kalag pagbalhin og tinuhuan kay tuyo nato sa tinuhuan kaluwasan naa man di ay ang siguro piho nga sakramento sa Eucharistia, sakramento sa kaluwasan nga subo kayo wa sa ubang tinuhuan. Mao na nga ito'y katubag sa may pangutana ni Brother Ling, ngano nga kitang Katoliko dili ta madalinas o dili ta dali nga mo ambak biya sa Katoliko. Kinis Biblia niya, dili niya ako, ang 1 Juan 2, 18-19. Nagsingabot na ang adlaw. O nagsingabot na ang timaan sa pagbalik ni Kristo. Kaya niabot na ang mga antikristo. Kinsa man ang antikristo? Ningon sa Juan, sila mga ato. Pero nangambak og nibiya sila kanato. Kay dili man ato. Kay kung mga ato pa, magpabilin sila kanato. Wa man ang Iglesia Katolika, wa gikan ang Iglesia Katolika mo'y iglesia nga miambak ang mga sakop niya na og mipalhin og laing pundok og niya raba dili ni ako sila pagatawag og antikristo. Dili ang na ako 1 Juan 2, 18-19. Mao na atong tubag sa may pagutana ni Brother Ling og dakleta ni Dennis Barquez. Daghang salamat Barsok og maayong gabi kanimo og sa tanan nga kanunay nagsunod sa tuang programa Katin-awan sa Pagtuong Katoliko. Unya Barsok, greetings nako sa Mandawi City, si Attorney Mark Johnson Cesar, si Attorney Maamo og labi na gyud ni Brad Edwin Paragoso diha sa Tungkop, Mindanilla. Barsok, nagsaulog kita sa bagong tuig, labi na gyud sa Pasko, sa pagkatao sa atong Ginoo. Dunay mga pangutana Barsok about aning mga paswerte nga ilahang kanunay gibalik-balik. Kining mga paswerte during sa Christmas season o sa New Year nga dunay mga paswerte Barsok sa maning mga lingin, mga 12 ka prutas o uban pa. Unsa may tubag Barsok sa atong simbahan kay ang atuang mga kaigsuonan hangtod karon mituo pa man niining mga gitawag nato og superstitious beliefs, mga patutuo nga basa kuno bagong tuig dunay mga palihi o uban pa na binagyod sa kining Pasko nga dunay mga paswerte daw. Unsa may tubag Barsok sa simbahan angay batang mutuo ni ani Barsok kaya ang uban moingon man nga unsa kundi mawa kung mutuo ta sa mga patutuo nga gitudlo sa mga katigulangan. Paliw kong patin-awan ni Barsok. Ang pagtuo kinahanglan nga tinuod yun dili kay ibana-bana lang. Mituo ta. Kada ni Diyos nga namutuo matando ni Diyos nga wa man ta kakita. Mo na mga katarungan Joban. Wa makakita dili mutuo. Dito ba kang dunay hangin? Duna nakakita ka sa hangin. Wa. So dunay duna bisag dili nimo makita. Usan na naghangin, mao sa ng Diyos. Kaya ang Diyos Espiritu di makita. Pero bisan pa niya na siya yung pagka-Diyos kani makita, nagpakita pinagi siyang anak kamo si Kristo. 1 Timoteo 3:16. Ang Diyos na padayag diya sa unod, nga mo giwali sa katawhan, giwali sa kalibutan, o gisimba sa mga anghel, kinsa man ni, mo ni si Kristo. Nga bisan dili makita, niyan higit nagpakita kanato. Mo na nga, mutuutang doon ay Diyos. So, kanang pangutana nga may tungos pa swerte-swerte, mo na pagbanabana nga ni saumta sa way siguro sa kahilanman nga dito nagpaabot ang mugimok nga mga mangilad nga ingno nato gahum nga makapalimot nato sa Diyos kay kini dulumtanan. Asa mabasa? Deuteronomio 18:12. O magsugot sa 11. Deuteronomio 18:11, maglikay kamo
nining musunod matud pa sa Dios, maglikay kamo nga yan ang mga pagpanghimaan, mga pagpatutuo kung niwatahan, o paghupot o mga anting-anting nga gipaluyuhan siya kung mga magpakitambag sa mga kailang espiritu, mga dautang espiritu, dili espiritu sa Diyos, malalangon o kini tulumtanan ni Yahweh ang Diyos. Sa mabasa, Deuteronomio 8:18 niya 11 ngadto sa 12. Tulumtanan kini sa Diyos. So kana mga pagpatutuo, mga pagpatuo nga kini mga lingin-lingin, doon ay swerte, una-una na sa tao. Nga itong pagigbisog, nga itong pagpaninguha sa pag-alagad sa Ginoo, pagampo, nga itong pagkugi sa atong trabaho, aron nga kita makadawat og suhol para sa atong pamilya. Mo na'y swerte siguro, gikas sa Diyos. Siguro gina. Mao to atong tubag, o atong tagdon si Mado Aquino. Salamat Badsok ug maayong gabi sa tanang gapaminaw sa atong matulanon nga programa nga ang Katinawas Pagtuong Katoliko. Badsok dunay kauban natong mga kaigsunan Badsok nga si FD Badsok ba nga sa una Badsok ba niingon sila nga nainiingon Badsok ba nga ang Diyos kuno bright nabot pasabutan ng bright Badsok ba kanang pagkasulti ba di ba ang espiritu Badsok kuan mo na siya kanang Espiritu man na siya, naaman sa Juan 4:24 nga ang Diyos Espiritu. Unya Badsok, kanang pagkasulti nga ang Diyos Badsok ba, bright ba? Kana bang bright nga pagkasulti nga bright Badsok ba? Doon na di utok ang Diyos Badsok nga Espiritu man na siya. Dili man tanan nga bright, nga doon ay utok. Kay kanang kalagsaw, espiritu na, wa man ay utok. Kanang utok na ras tong lawas. Ang Diyos sa buhay lawas nga makita siyang pagka-Diyos kay espiritu man. Pero kanang pong bright, in English man na. Ang sabot sa bright sa atong naandan, lantip o kaalam. Sa kapatanon nga na sa eskwela nagtuon, buhutan, unya may nampuon, ya mutuon gyud. Mayon ang maestra, you are a bright student. You are a bright pupil. Mo na nga lang bright kaysa to pa maalamon niya makahimo pagsabot o pagpasabot. Mo na ang Diyos. Dili kinahanglan siya nga doon ay utok kay ang kaalam mo kay balo sa Diyos wa man magsukad sa mga butang nga yutanon. Gikan man sa way sinugdan. Sa mabasa Salmos 90 versikulo 2, ikaw Diyos mauna. Wa pang kabukiran, wa pang dagat, wa pang langit ug yuta, wa pang langit ug yuta, ikaw diyan ang daan o Diyos nga makagagahom. Musa, wa di makita, way utok nga makita na to ang Diyos pero makahimo. So dili na sabton nga maka-bright ang utok. Dili na kay ang utok usa lang kakahimanan sa tong lawas pero ang salabutan o kabubuton tipik ug bahin sa kalag na di ang ka-bright. The spiritual nature nga naastaw ang atong espiritu nga kalag. Mo nang tubag sa pangutana. Nya, mo taga-denta ni Brad Rudy Racasa. Salamat pag-usab Badsok ug maayong gabi diha sa Sitio Ulap, Basak Pardo, Cebu City. Nila ni Saning Lalaga, Nelson Reyes ug ni Tumo Abing. Maayong pagpabinaw kanatong tanan. Karon Badsok, aritas kasulatan sa Ecclesiastes 12:13. After all this, there is only one thing to say. Have reverence for God and obey His commands, because this is all that we were created for. Human ining tanan, usa na lang kabutang ang angay kong isulti. Tahura o kahadluki ang Diyos, ug tumana ang iyang nga sugo, alang kini sa tanang tao. Ecclesiastes 12:13. Sa Mateo 5:22,
Sa maing balita, Biblia na kanayon. If you call your brother a worthless fool, you will be in danger of going to the fire of hell. Bisan kinsa nga moingon nga buang ang iyang sa katawo, malagmit nga may agom sa kalayo sa impierno. Sa Lucas 24:25, then Jesus said to them, how foolish you are, how slow you are to believe everything the prophet said. Unya, mingon si Jesus kanila, pagkabuang gayon ninyo, pagkadugay ninyo muto sa tanang gisulti sa mga propeta. Lucas 24:25, ningon si Jesus, pagkabuang gayon ninyo. Kung sa may buot ipasabot ni Jesus ani Bradsok, nga ningon siya, pagkabuang gayon ninyo, daghan man ning kahulugan Bradsok, paliw ko na kong patinaw ani Bradsok. Salamat kay Brad Rudy kay imong gipasiyon na pagbibaw. Ganingon si Jesus nga kadtong tao nga magsulti o magnganog buang si sikataw, malagmit may impierno siya. So dili ka lagmit may impierno si Jesus, Brad Rudy, nga naghaan man siya buang-buang nitong mga tao. Na doon ito ka kahulugan sa buang. Ang una, ganyan lang mentally deranged. Kanang mga tao nga nawad ano gustong panumduman tungkol sa sakit, niya maglakaw, magsulti, ligid, hilak, buang na mentally, buot sa buot, doon ay depekto sa utok. Niya, ikaduha, ang libro sa Proverbio, nag-ingon nga, ang usa ka tawo nga masalaag magbuhat og kadautan, nahimo siyang sama sa buang, wa makakita sa unsay kapaturan. Usa ka nang ikaduha nga matang sa pagkabuang, pagkamasalaypon sa dili pagtuman sa kabalaoranan sa Dios. Muna badlungon na sa Dios. Muna ningon siya pagkabuang gyud sa katao nga magpasuabi diya kaniya ang mga kalibutanon o paglapas pagyatak sa sugo. Buot sa buot, buang na sa kalagnong kahimtang nga wa mo dawat o wa mo bansay sa unsay angay bansayon. Muna buti pasabot ni Kristo panganyag buang. Pero kanang sa kataong masuko, uban ang kaligot-got ug mingon, buang ka, mao ka na ang silutanan sa Ginoo. Kay usa ka na kadakong pasipala sa gingadlan nato. The image of God. Kita image of God mata. Ya, ngan lagbuang sukong Ginoo niya na. Mao na ang pagnganog buang nga nagdag kaligot-got ug kasuko sala na. Pero magantag buang sa buang yung tinuod, mentally ill, mentally deranged, dili na sa. O ang usa ka tawo sang nasayop nga tudluan pagkabuang-buang niining tawhana, wa man niya dawata ang hustong katarungan sa Dios. Mao sa ni ang gigamit sa Ginoo pagpadlong sa mga tao. So mao kato ang atong tubag sa may pangutana ni Brad Rudy Racasaw, arita ni Brad John Porca. Daghang salamat, Bradsok, mayong gabi o labi na diyan sa Marigondon, makita tapon. Kay dugay-dugay na tulong na ka Merkulis at makita. So, Pasko ang God niya. Mayong gabi kanyang danan, labi na ni Brad Romeo Danyo. Ug ang atong bagong pili nga presidente, si Luna, Marlon Luna. Mayong gabi labi na ni Brad Mario Duarte diha, akong pagumangkon. Ang pangutan na Bradsok nag-ingon nga ang mga Katoliko nining Disyembre ang ilang misa di Galyo, ang ilang gisimba si Maria nga ang Diyos naman mo simbahon. Saan ni Bradsok katinawa na ning misa di Galyo nga si Maria kuno gisimba, dili man ang Diyos, nga ang Diyos may itong tumungan na. Palihog ko katinawa na ning pangutan ha. Kanang misa sa kadlawon nga siyam ka kadlawon. Ya dunay misa ang simbahan Katoliko. Gitumong gyud kana sa paghandom sa atong Ginoo, Ginoo sa mga Ginoo, nga mao si Kristo nga natao. O siya sa santos nga misa mo'y sentro ang ginganlan nato og the consecration of bread and wine. Nya mo sunod ang transubstantiation. Unsa ang transubstantiation? Mao pagbalhin sa panog bino ngadto sa pagkalawas ng dugo ni Kristo nga gisaara ni Kristo nga mo kalawat kaniya nga nakaandam
at dunay kinabuhing walay katapusan. Unya, mao na ang atong tumong pagadto sa Santos nga Misa. Ang Misa ni Galio. Misa gyud nga ang atong giadto mao gyud ang paghalad og misa. Ug kanang misa mao ang gisugo o gitudlo ni Kristo, do this in memory of me. O para kanato mo na labing kinatasaan nga pagsimba. Salmos 96:4, ang labing taas nga pagsimba mao ang ihatag nato ngadto sa Dios kay ang Dios labing makagagahom mo na the highest worship, the mass. Pero atong panungdan og pasinungog kay wa may mataw nga bata kun wa si Birhen Maria mohatag siyang kugalingon. Mo nang agig pagpahinumdom sa kabayanihon ni Maria ato sang gipanungdan o dedication. Ingno natong pagkasulti pasidungog sa atong mahal nga Birhen. Dili na dautan. Pero ang atong giadto sa simbahan sa Misa de Gallo mao gyud ang misa nga ang Dios nga makagagahom siyang gahom mismo sa Lucas 1:37, nothing is impossible with the Word of God. Way dili mahimo sa pulong sa Dios. Mo na konsagrar sa pare, pulong mo sa Dios, mahimo na nga panog binog ang lawas ug dugo ni Kristo nga dunay nagda sa grasya sa atong kalawasan. Mo na atong tubag sa pangutana ni Brad John Porca, balik ta ni Brad Aling Bakalso. Daghang salamat Brother Sok, maayong gabi kanimo ug maayong gabi usab sa tanan na naminaw karon, labi na ni Brother sa Medilbo diha sa Lagtang, Talisay City, Cebu. Maayong gabi Brother Sok. Dunay usa ka vlogger nga naghagit sa mga Catholic faith defenders ug labi ila sa gihagit ang pari nga ilang gihagit kung doon na ba'y mabasa diya sa Biblia kanang ang usa sa mga apostoles nagtawag og Birhen Maria. Palihog ko no Brother Sok. Ang atong mabasa nga doon ay apostol nga nagpadayag may tungod sa mahal nga Birhen nga inahan sa manunubos isip ulay o Birhen na nasa San Mateo 1:1 nga si San Mateo ga sugid may tungod niini. Nya mo ni atong basahon ang gisulti sa balang kasulatan sa San Mateo 1 nga gipahinumduman kita nga matud pa ni San Mateo nga ang Dios naghatag nining dako nga pahinabo nga usa ka milagro. Kay matud pa niya ang usa ka birhen mag-anak ug usa ka anak nga lalaki. Pagatawgon mo siya sa ngalan ng Jesus kay siya mo'y magaluwas siyang lungsod o gikan sa sala. O gigamit ni San Mateo ang pulong nga birhen sa ato pa ulay nga babae. Pero kini nakutlo sa di San Mateo sa Isaias kapitulo 9:14 nga ang manalagna nga si Isaias ningon mauni ang milagro nga ipakita sa Dios nga ang birhen manamkon, ang birhen manganak og anak nga lalaki. Ya milagro ni tungod kay ang birhen god kun birhen manamkon dili na siya birhen. Labi na kung ang babae manganak dili na siya birhen. Pero ang sentence or statement giklaro gyud nga ang birhen manamkon, ang birhen manganak. Sa ito pa usa ka dakong milagro nga may tabo nga gipaybaw sa Dios nga ulay birhen ang inahan sa manunubos nga mayroon sa kalibutan. Unya gikutlo nala sa ni o giasoy ni San Mateo apostol may ilang gipangita
nga nalitok ni San Mateo nga ang Birhen nga gidpada sa atong langit ng amahan nga mamong inahan sa manunubos Birhen o kini usa kadako nga milagro gikan sa magagahom. So naay nagtudlo ug nagpadayag nga apostol kay kini si San Mateo usama ni sa 12 ka apostoles. Muna atong tubag sa may pangutanan, Brad Aling Macalso, balik ta ni Brad John Porca. Salamat, Brad Chok. Mayong gabi sa taga-Bohol, sa Tubigon, Bohol. Labi na ni Brad Alan Salada. Mayong gabi dia, Brad. Ang pangutanan lagi ngon man ni Brad Chok. Ang libro nga tinuod nga Biblia, say ra. Pero ang Katoliko, gipunan magpito. Kung sa may katinuonan ni Brad Chok, mura man tagi kuhaan og libro niya, kuha ang katungod ng Katoliko. Doon ay explanation niya na nga kanang nagsuwat sa Lamentaciones si Jeremias. O niya doon ay uban nga mga nag-compile nga ang Jeremias o Lamentaciones ipyon yung duha. Mo na nga nahimo ng 73. Pero kung ang Lamentaciones o Jeremias isipon lang usa, mo nang na 72 ka libro kay giusaraman. Pero doon na paghihap, mo nang nas 73, pero wa na ikausaban may tabo. Kay ang maong sinulat, Lamentaciones, ang nagsuwat, Muhammad si Jeremias. Mo sa mahimong basahon na nga usara. Pero wa na mawa sa Biblia kung gibutag usara tungod kay usara ay nagsuwat. Pero duha gina kay lain man si anong gisuwat po ni Jeremias, mga saysa niya siya mga panagna o lain sa kadtong mga saysa na may tungod sa Lamentaciones. So wa na'y kausaban ang pag-ihapra nga gibutang sa usa ka maghuhuban ang usa Lamentaciones Jeremias og duha, pero no say nagbutang kanang Jeremias og sa Lamentaciones usara kay usara may utor na. So nothing wrong with that. One day sayo, Brother Aling Macalso. Daghang salamat, Brother Sok, sa lain na sa nga issue nga angay natong tubagon nga kini mga issue nga mga daan nga mga issue gitubag na pero na magyapoy uban nga mga kaigsunan na to nga sige balik sa issue may tungod niini kanay ilang issue, Brother Sok, may tungod nining krus. Ingon sila nga nganong inyo man ang daygon kanang inyo mangginganlan ang krus nga Santa Cruz nga labing santos nga kahoy nga angay gina tamayon ug angay na ikundinar kay mauna ang diha mamatay si Kristo. So ngano man inyo no nang gidaig ug inyo panggiingon nga labing baulaan, labing santos nga kahoy. Paliho ko no, Brother Sok. Kung natong basahon ang libro sa Salmos, doon ay susama niya na sa in English ingan lang ng mga figure of speech, mga hulad pamulong. Natong basahon ng hulad pamulong nga gisigutan din sa Salmos 95. Ngayon din nga ang magsusulat sa Salmos nga mao si David propeta. Nagsangpit siya nga dali kamo. Umari kamo. Magawit kita alang ni Yahweh. O himuon nato ang usa ka malipayon nga hugyaw alang sa bato. Mahimutag malipayon nga pagdaig alang sa bato sa atong kalawasan. Uy, mo na may ito pa mahingot ang anong daigon man atong bato. Kanang bato man ay kinabuhi. Pinabot sa bot ni David nga ang bato kaniyan to mo ay taguanan kahupan sa mga taong gigukod niya ang nagukod nga kaaway. Di naman maka-offend, di na maka-daot sa nagtago kay di man ang ilang armas panaraman
Mabawog mo bali mo igog bato. Mo na ang Diyos gitawag nila bato sa kaluwasan. Nana sa Jeremias 1:95-1. Himuon na to musa kapag hugyaw kung pagdalahig ngadto sa bato sa atong kaluwasan. Kining batong gisigutan din ginganlan og bato tungod sa kaligon og kadang panan. Pero ang gipahinungdan ini mao si Kristo o namas Biblia nga si Kristo bato, pangulong batos pamagaan. So mao na ang bote pasabot. Ya lagi kay hulad pamulong mo na dili na ta sabton literal. Mana pa yung daygon sa makalibo ang santos nga kahoy nga namatyan mo, dili na sabton nga ang kahoy kundi ang gilansag sa kahoy. Sa magisigutan din ang bato, pero dili na bato nga literal, kundi ang Ginoo nga dangpanan sa kalisod. Ang dangpanan sa mga gigukod pagtago sa bato. Langob nga doon bato, sirado na. Dili sila maunsa. Mao na ang buti pasabot nga kung kita manaa sa pagdalahig ngadto sa krus, ang buti pasabot ang atong gipanungdan sa atong pagdaig dili ang kahoy kundi ang gilansa nga mao si Kristo. Kaya alang sa nga wala ang krus binuang pero alang kanatong ginaluwas ang krus gahom sa Dios. Nasa 1 Corinto 1:18. Pero kung basahon nimong 1 Corinto 1:23, ang bato ang Kristo di ang gisgutan nagkahulugan. Ang migingon natong krus nga gisgutan ang gipanungdan mao si Kristo nga gilansag sa krus. Alag sa nangawala ang krus binuang pero alang natong ginaluwas gahom sa Dios. Ya 1 Corinto 1:23 si Kristo gahom sa Dios. Ato ba gi-identify ang krus nga ni Kristo kana ngayon natog hulad pamulong figure of speech. Mao na atong tubag sa may pangutana. Unya balik sa tani Brad John Purka. Salamat, Brad Chok. Kanang pangutan na, Brad Chok, murag bakikaw man pangutan na. Nga kana krus Kristo, dili na Hesus Kristo. Ang ngalan ko na ng Kristo, Brad Chok, pudromo o kanang hipodromo. Nya, nga nung mutuo mo nga, kanang puong Kristo, karwahe ana, kananan mo na kabaw. Unsa may katinuod baka? Unsa may katinuod ni Brad Chok? Nga dili Hesus Kristo, kung dili pudromo, hipodromo. Ang ilang nalibgan na kay ginganlan na to ang atong manunubos og Hesus. Niya sa Biblia, Hebrew, Yeshua. Siya magatubos sa katawhan. Siya magaluwas sa katawhan. So mo na nga gikan yun sa Hebrew language ang Yeshua niya Hesus. Pero ang Yesu sa Grigo nagkalugan og kabayo. Muna na sila ang atong Ginoo kabayo dili na mao nalay similarity of word pero ang usa gikan sa Grigo, gikan sa Grigo. Yan kahulugan kabayo. Pero dili na mao ang kahulugan kay paibaw ta nga kanang Jesus o Jesus coming from Yeshua. Si Jesus ang manunubos nga magaluwas kanato. Muna meaning dili kabayo. Manato lang ang pasiluon ng mga tao nga gusto lang yun nga musapigad o mga latos aron pag payhubos sa atong manunubos kay basing nasina sila. Muna nga ito'y kasulti na ng mga kaigsunan nato. Niya, napay itong pabuton nga pangutana marita ni Brad Aling Macarso. Daghang salamat, Brother Sok, sa sunod nga mga issue, Brother Sok. Matod pa nila sa ilang vlogger nga akong natanaw. Matod nila, ilang gikutlo diha sa Mateo 16:18 nga wa gyud kunoy mabasa din ha nga Iglesia Katolika kung Roman Catholic Church. Paliw kuno, Brother Sok, tinuod ba nila mga issue may tungod nini diha sa Mateo 16 nga dili kuno ta makabasa
sa Iglesia Katolika. Paliw ko na, Brother Sok. Ang atong katubagan nga kanang Mateo 16:18 wa kay makita, wa tay mabasa nga Iglesia Katolika. Kaya ang gipamugatan diya ni Kristo nga dunay pinilan. O gipamugatan diya ni Kristo nga siya ang magtutukod. Og Jesus mingon, ikaw Pedro ba to? Gibabaw ning bato pagatukuron ko akong iglesia. Siya ginagtukod si Kristo. Ang gipilan nga magdumala sa mga apostoles, si Kristo ang labaw nilang tanan. Pero si Pedro giusap angan gikan sa Simon nga bagakay ang kahulugan o giusap og Kefas nga nagkahulugan ang dakong bato. Bot sabot nga siya mahimong sinaligan o pinalan o labaw sa mga apostoles. Mao na si Kefas o Simon. So, ang punto sa igsuon nato nga nangutana laing relihiyon nga pabati ni Brad Aling pagitaon gyud diha sa San Mateo 16:18. Wala nga dili na pagitaon diha kay gipasabot diha Christ the founder, the source of the church, and the church leader pinilan sa pangulo sunod ni Kristo mo si Pedro. Pero ang lain nga prinsipyo nga nasa Biblia na sa Isaiah 28:13 nga mauni imong pagtuon sa pulong sa Dios, madyutay dinhi, madyutay dito. Sa kalagda dito, sa kalagda dinhi, sa kalagda dinhi, sa kalagda dito, sa madyutay dinhi, madyutay dito, imo nang sa pupuhon. Mao na nga dili ka mo hunong sa Mateo 16:18. Usara na ka lagda o pangitaon sa dang laing lagda. O gato sa Marcos 11:17, tuwa dito ang laing lagda. Nga ningon Jesus, ang akong balay kung iglesia, pagganganlan o galang sa tanang kanasuran. Pagganganlan. Sa 56 city sa Isaias, mingon ng Diyos, nga akong balay, may iglesia, pagganganlan o galang sa tanang kanasuran. O si Kristo San Marcos 11:17 nag-ingon nga iyang iglesia o balay pagganganlan o galang sa tanang kanasuran. Unsa man ang alang sa tanang kanasuran? Sa English nga na nato nag international o sa English nga na nato og Catholic. Mo na nga atong mabasa nga ang simbahan nga gitukod sa Ginoo ginganlan og Iglesia Katolis. Nasa Griego na nga Biblia, buhat 9:31. Na ang pong Iglesia Katolis. Ngayon, Hemenon, Iglesia Katolistes, Judayas kay Galileas kay Samarias, Irenen, Ikinin, Oikomodo, Momine. So, nadihang daw ka pong Iglesia Katolis. Ato pa, Iglesyang makailapon. Niya sa Roma 16:23, ningon sa San Pablo, Gaius hospes meus salutat vos it universa ecclesia. Si gayong akong higala na gumusta kaninyo o ang Iglesia Universal. Kanang universal or universe, pareha na Catholic for all nations. Busa nagdingan Iglesia Katolika o Iglesia matod pa ni San Pablo, salutat vos it universa ecclesia. Universal Church, Iglesia Katolika, Universal Church, pareha na mauringan nga atong mabasa sa lain nga bahin. Dili na nang bahina lang sa Mateo 16:18, kay masupak man as panudlo sa Ginoo Mateo 28:13. Nga maunin yung pagdawat sa pulong sa Dios. O sa kalagda dinhi, madyutay dinhi, madyutay dito, sa kalagda dinhi, sa kalagda dito, inyo nang sa pupuhon. Mo nagikas Mateo 16:18 at ta San Marcos 11:17. Ngan sa iglesia naagi ka ni Kristo. Ngan sa iglesia alang sa tanang kanasuran. Kung Catholic or Universal Church. Mo nang tubag sa mga tana. Kaya,
Dungaling na pa'y katapusan na to. Oh. John. Kining issue good Brad Sok, kining sa Manila, kining Nazareno. Kaya nakabata sa social media silang atake, mingon man nga, ni dakong hampak sa mga Katoliko. Nga nagprosesyon ng mga Katoliko dito sa Manila, nga may abot og 6 million. Nakumutan na Brad Sok, o komedya ba kining prosesyon nga 6 million? Iya di sayaw o kaya sa Diyos? Tagay ka tinawa ng nangutana. Kay mo nga na, kay kana namang prosesyon sa ngalan to Jesus Nazareno, hilabyan kadaghan sama sa ato Santo Niño, hilabyan kadaghan, extraordinary number. Wala dili na ito daga-daga na og mapasipadan kay ang gipahinungdan o ilang gihalaran silang sakripisyo. Si Kristo man. Sa Lucas 9:23, unsay puong ni Jesus, sunda ko, ug katong musunod ka nako, sila makadawat sa kugante. Pasaanang yung krus, sunod ka nako. Ang mensahe ni Kristo niya na nga, magsakripisyo sa ta. Dili kay magpasan-pasan sa ta krus na to pa. Sama sa mga paghalad sakripisyo, kuyog sa prosesyon. Naman na sa 2 Timoteo 6, 8:10 nga nagprosesyon si David kauban sa daghang mga katawan. So naanas Biblia ang prosesyon sa dili na ngilad o dili na dautan kay kana biblical man. Nasa Oseas 1, versikulo 1 ngadto sa 12, ang Ginoo mingon nga ayaw na mo pakigubat kay sige na mo kapildi magprosesyon mo kanang kahons balang kasabutan ipasunding iprosesyon ninyo magsunod ang tanang mga pare mag-awit og sikapiton yung tuyok sa dakong trinsira sa mga kaaway Pilisteo kusga pagsinggit ng Yahweh og ni kurog ang kalibutan natugan ng mga Pilisteo nga matay ug nidaog sila sa gubat pinagi sa prosesyon. Nada na sa Oseas kapitulo 6 bersikulo 1-12. So naas Biblia ng prosesyon dili na dautan. Unya atong mga pasalamat salamat nato sa atong manager Father Filmar Phil nga dunay manindot patulon anon nga mga pagbatbat sa kahulugan sa Ebanghelyo nga iyang idalit kanato siyang tulumanon sa DYRF Radyo Puesa Father Filmar Phil nga atong manager ya duyog sa nato nga atong engineer Brad Julius Kaputulan niya atong amigo sa si Dong Lapi mga butan ng mga engineers kuyog nato. Pero sa dili pa mga pasalamat sa Talisay, Cebu City, Talisay City, Cebu, Philippines. Kay ang mga Talisay noon nagpasalamat sa ilang Mayor Samsam Gulyas siyang kabatanon gihimo niya mga pakigbisog paningkamot nga mga proyekto para sa mga kabus, mga tigulang, mga bata, labi na sa edukasyon, mabot yun nga 22 ka barangay. Gihimo na niya. Kada simana, kausas sa simana, adlang huibis, kasagaran, mo liyok na siya. Not once, but one at a time, sa 22 ka barangay. Lipay ang mga tao, labi na sa ospital sa Talisay. Kung madunggo, tadiya tungkol sa itong lawm-lawm nga sakit, libre ang ngalan na ito laboratory test, way bayan. Yan, tambal, way bayan. Ang doktor, way bayan. Makalilipay kayo sa mga tao. O yan, Talisay City College, way tuition fee. Karoon daghan kay mga kabus, mga batanon nga kabus, nga dili ka adto sa college education, tungkol sa kakabus, naas Talisay City College. Way tuition fee. So, lipay kayo maginikanan, labi na sa graduation.
O nga tong mayor gi abagan sa diyang mahal kapikas nga mao si Honorable Ria Aquino Golias, Congresswoman sa First District. Nga kanunay san giatiman niya ang unom ka LGU sa First District, pagtabang gyapon sa mga kabataan, mga kabus, kanagkinanglan pagayo. O gibuligan sa siya sa atong Vice Mayor si Honorable Richard Choi Fernandez Asnar, nga ligdong ug buutan nga tao nga nagpaambitsan nga to sa 22 ka barangay sa ilang mga pagkinahanglan. Nga mga councilors morning musunod si Digol Golias, Maning Cabriana, Rudy Cabigas kung pagumangkon, niya si Danilo Caballero, si Lester Daan, si Ferdi Rabaya, o si Gil Restauro, o ubansad si Atty. Rocky Bass, si Alito Bacaltos, si Fee Ilanan, Lady Councilor, o si John Restauro, Iski, hugpong og nagiusa sa pagpasalamat, pagtabang alang sa kausuwagan sa atong mga igsuon nga kanunay uban kanato, kita nga makabus, gialagaran. Salamat kayo, ang Diyos magapanalangin nato niya ako na amigo diya sa San Fernando, nga mo si Brad Sulping Algeri, kuman siya nga pikas, nga tabang yun sa mga pagkinahanglan, labi na sa Caritas. O diyan si Brad Julius Lawas, nga mga atong Vice President's Catholic Faith Defender, si Jerome Crusty, ang ilang presidente mo si Paradilla, Del Paradilla. So, ugpong ug maligon kayo nga mapadayunon nga paghatag og maayong balita sa mga Catholic chapel sa San Fernando na Bible study. O pasalamat sa mga Catholic Faith Defenders. Nya, Brother Adam Ampir, nga tong President's Catholic Faith Defenders Cebu, Originals, nya sila, yang vice mo si Tam Kaburnay, si Jong Chua, o si Hernando mangitngit ang atong nganlan o treasurer. So, mauni nga itong mga buutan o ligdong kayong mga Catholic Faith Defenders kanunay nagpangalagan. O, ato sang masiskutan jutay si Brad Ray Vascones, Hernando Mangitngit, treasurer. Niya si Alan Tanggapan, John Porca, Aurelio Aling Bacalso, J.R. Pantoniel, Rafael Manatan, Charlito Liento, ug daghan pa kayo. Ato lang nga naman namon. Daghang salamat. Kung si Commander Brother to, si City Councilor na si GC, Councilor Rudy Cabigas, Oo, buutan Rudy Cabigas. sige nagsunod sa itong programa, Brother So. Yes. Ang pinanggang anak, si Rudy Chik Cabigas. Oh. Dennis Abarquez, Ernesto Tayo, si Alfredo Cañedo, si Fred Tundag. si Fredo Tundag, si Arman Laruga, Javelon Pastoril, Celestino Sandido, Jose Salvador, Joel Laquio, o uban pa. O kini si John Empleo, John sa tayo amigo na mo duling John Perio, John Imperio. John Empleo. Salamat kayo, ang Diyos magapanalangin ka na to. Tagbuta po ng atong tulamaron, ng atong katinawan sa pagtuong katoliko sa DYRF Radio Fuerza.